Posible ba nga usa ka batan-ong biktima nga naintimano sa pagdatog og sa dakong bato og dakong punuan sa Jilimila makapada pa og mensahe pinaagi sa text kun dili na kinsa ang nagpada sa maong mensahe. Dili kuno hoax o false ang sugilanon nga nag-viral sa social media nga nahitabo sa Naga. Gani adunay makapanglimpawt nga revelasyon ang rescuer sa mga biktima. Kini atong Siren. Si Joel Matusa, usa sa mga nangulo sa rescue operation sa Naga Local Government Unit, ug hangtod karon dili makatuo sa ilang kasinatian. Kini diha na sayra nila ang text message sa usa ka tinun-an nga natabunan sa landslide uban ang pamilya. Ang mensahe giingong gipadala ngadto sa magtutudlo og sa mga higala sa biktima nga si Jela Aguanta. Ang message nagkanayon nga naa sila sa lababo dapit sa punuan sa Jimilina. Lisod na ang ilang kahimtang busa, nagpa-rescue na sila. Daling giadto sa grupo ni Leo ang dapit nga naa sa text message sa pamasin nga buhi pa sila. Paghiling nila sa dapit, nakita nila ang natumbang punuan sa Jimilina. Ug sa ilawom niini, ang lababo nga naa sa text message ug didto nakita ang lawas sa pamilyang Aguanta. Nagtuo sila nga buhi pa si Jela kay nakatix pa man kini. Posibleng dead on the spot sila kay nadatugan sa dakong bato ug punuan sa kahoy. Nan, kinsa kaha ang nag-text? Para na ako sir, ambot lang kay pag-retrieve na mo, fetal man niyang pagkaigo. Pag sa bato. Imposible nga makatext ba siya? Imposible pa makatext. So, sa tanaw ninyo, kinsa gid ang nag-text? Siguro sir, ako bitaw ako nagkikuan, basig kagra. Gusto lang magpakuha. Kay iya go to parents, yang kuyog. Suma sa mga rescuer nga dili hoax ang mensahe tungod kay gipatrace nila ang number sa communication expert ug suma pa active ug gigamit pa kini sa oras nga nahitabo ang landslide. Dili ito siya kuan gud nga binuang na tong mga kuan kay sa text nila ni Jela sa katong mga sa Facebook eksakto man sila sa ilang nahimutangan. Sa location. Oo, katong Jimilina, nas kusina, nas may lababo. Okay. Mauman ang dito pag-retrieve na to, dito magyud sila. Samtang gidugang ni Joel nga usa sa dakong nakatabang sa ilang team mao ang iro sa mga Aguanta nga si Kibol. Mao kuno kini ang migiya kanila padung sa punuan sa Jimilina di nahimutang ang iyang mga amo. Mitabang pa kini sa paggubgob sa yuta. Amo ni na bantayan si Kibol, nisaka ni ngadto, ikubgob. Di nangutan ako sa taga BFP ka. Sir, unsan to nga kuan sir? Unsan na nga iro sa nagkubgob kuan? Pato ang gingnan nga mo na atong kuanan og referencer kay ang kanang iro para sa mga Aguanta family na. Mato ni Joel nga lisod man ipasabot ang ilang kasinatian ilabi na sa mga taong pilosopo apan sila ang nakasinati nini. Nakaingon siya nga dunay kalag ang tao nga mangita og pamaagi aron mahipos lang ang lawas niini.